Pag-ampo alang sa mga adunay balatian. Balaang magbubuhat, tuburan sa tanang kaayo kinabuhi. Akong gisang-at kanimo ang pangabuyo nga unta mahitabo ang imong milagro sa among tanan karong tungura. Hilabi na sa mga kaigsuonang masakiton nga nagdala og balatian sa ilang mga kalawasan. Lakip na sa ilang huna-huna ug sa espiritual nga kahimtang. Akong giampo nga hikapon mo, Amahan, ang tanang klase sa kanser nga ning tubo sa ilang lawas. Nga kung mahimo, palaon mo kini. Papaon gikan sa ilang mga lawas ug hatagan sila og hingpit nga kaayuhan. Tuguti nga malugwayan pa ang kinabuhi sa matag usa nga nag-antos sa tumang kasakit ug kalisod sa kasamtangan. Lig-ona sila, Ginoo. Kuhaa ang gibating kalisdanan. Ako usab gihangyo kanimo nga ayuhon mo ang adunay sakit sa nga diabetes. Kadtong mga naay sakit sa kasing-kasing, sa mga unod ug kabukugan ug salutahan. Sa ilang mga gibating sakit dinha sa spinal cord, sa mga kaugatan, ayuha usab. Ug hinaot nga pagatabangan mo sa panahon nga nagasakit ang ilang mga ulo, ilang ngipon, ilang mga tangkugo, ang liog, bukton, bagtak ug tiil. Lakip na ang sakit sa tiyan ug sa uban pang parte sa kalawasan. Hikapa og kaluy ang nag-antos sa sakit sa atay, sa apdo, sa matres, sa tiyan. Lakip na usab ang mga nag-antos sa sakit sa bato o sa kidney. Ang uban kanila nagasalig na lamang sa hemodialysis. Hinaot nga hingpit mo silang pag-aayuhon ug lugayan pa ang ilang kinabuhi. Hinaot ayuhon mo sila, Ginoo, sa mga balatian sa ilang mga kidney ug sa tanan pang bahin sa lawas nga adunay diferensya. Daghan sa amo ang gibati og alta presyon, Amahan. Dala na sini kini tungod sa di maayong pamatasan sa pagkaon ug di pag-atiman sa among lawas. Pasayloa kami. Kaluy-i kami ug dungga ang among mga pag-ampo. Nang hinaot ako, Ginoo, nga matul-id na namo ang among mga maling gawi. Musubay kami sa tama nga imong gisugo nga among subayon. Ako sab giampo, Amahan, ang mga buntis, hilabi na katong adunay balatian tungod sa ilang pagbuntis. Tabangi mga maayo sila, luwasa sila sa hingpit nga kamatayon. Sa mga nakay, lig-on na sila, Ginoo, panalipdi sa tanang disgrasya. Bendisyoni ang ilang pagpanganak ug ang ilang mga anak. Palihog, Amahan, luwas ang adunay sakit sa baga nga karong tuiga ug sa mga niaging tuig ning kahilap gyud ang COVID nga bahi nga manahimong sakit sa kadaghanan. Hinaot nga ayuhon mo ug luwason pod ang uban nga adunay sakit sa utok. Palihog limpyuhin na ang kalibutan gikan niining virus nga naghatag og peligro namong tanan. Limpyuhi usab, Ginoo, gikan sa mga kadaot nga nitapot sa among kalawasan, sa among panghuna-huna ug kasing-kasing. Ayaw kami itugyan sa mga panulay, sa disgrasya ug kamatayon. Tabangi kami, Amahan. Palihog ihatag ka namo ang hingpit nga kaayuhan. Alang sa tanan. Amen.